Lalaking person of interest sa brutal nga pagpatay sa 14 anyos nga dalagita dito sa lungsod sa Pinamungahan. Gikuhaan og DNA sample ka kanina dito sa PNP Crime Laboratory. Ano ang report? Gidala sa PNP Crime Laboratory ang 26 anyos nga lalaki kinsa silingan na usab sa biktima dito sa barangay Gimbawan, Pinamungahan. Gikuhaan siya og buccal swab nga i-cross-match sa DNA specimen kaya nakuha gikan sa patayng lawas sa biktima. Nakaangkon og mga samad og bunog sa nagkanayang bahin sa lawas ang biktima nga napalgang patay sa kalibunan nga bahin na doon silang Pinoyanan. Kung may malilift doon na specimen coming from a male individual, yung kinuha ko ngayon dito sa person of interest na to will be cross-match para makita natin kung either to pinpoint him or to rule him out. Dili pa hinon ibutyag sa PNP ang identity sa nasong lalaki, sanglit person of interest pa lang siya sa pagkakaroon. Sa yun ini, gidapit siya sa kapulisan sa lungsod Human. Doon ay nagkuhang kasayuran gikan sa mga munupyo sa posibleng kalabigitan sa krimen. Person of interest pa lang, dili siya suspect. Voluntaryo bali siya na nakikoordinate sa iyang igsuon ug sa iyang mama. Bali iyang igsuon magidamong kuyog gahapon pagpari diri sa lahog, kuyog pudag ilang kapitan. And then may try og contact sa ilang mama. Hugot nga gipanghimakak sa lalaki nga siya ang mipatay sa biktimang si Justine Andayop. Limitado sab kaayo ang iyang pamahayag. No, sir. Wala gyud. So Wala yun, sir. nagkakuyog pa mo ito, sir, maong bata? Nagkauban pa mo? No, ma'am. Sa Pigasbahin, gikinakdang dadon pa sa kauluhan ang specimen alang sa dugang examination. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.